ang GMA Regional TV, One Mindanao. Aniya na ang mga dagkong balita karong adlaw sa One Mindanao. Tulo patay sa Davao de Oro ug upat sa Davao Oriental sa managlahing landslide epekto sa daot nga panahon. Pipila ka kalsada na danyusab. Daghang lugar sa Mindanao gibaha tungod sa halos walay undang nga pag-ulan. Mga barangay sa Davao City nakaalerto sa posibleng epekto sa daot nga panahon. Dagan sa trapiko, apektado human na tumba ang usa ka punuan sa kahoy sa kadalanan sa General Santos City. Usa ka iro naluwas human nalanag sa gingong nakaon nga baki sa Tupi, South Cotabato. Og uyuan, gikalingawan kay kalit nawala sa tunga-tunga sa ilang inuman tungod kay nagkayak. Kini ang GMA Regional TV, One Mindanao.